sa uh, 2023 the lord has been so good and now it's 2024 and this is our first service wednesday night and we thank the lord for the strength mga Ikson so praise god for this year mga kigsunan and i am so excited focus ta sa camp nato focus ta sa discipleship ang atong young people atong ipaduol sa si Ginoo o oh, tagaan natog idea how to be free for the Lord. It is not too young to start doing business mga ikson, for the Lord. Amen. There is no age that may, that will stop you. Kay ang kasagaran sa mga Filipino kung kanusa sa matiguang diha pa mangitag negosyo. di man na, anak kadali mo mo boom. No? Pwede, daghan na kay kagkwarta niya. Ni, franchise ra kaan mga booming na daan. Yung na niya, milyon-milyon man na. Makatigom ka kag milyones. Ha? Yung franchise lang ka ba? Anong mga kuan? Mga existing na, di na kakinanglan na mag-advertise kay Wana. Properly advertised na. Hindi mo lang, may invest lang ka. 30 million. O, asa magkag 30 million? Diba? so when you start young you may achieve your goals and when you start young you have all the strength you have all the time to serve the lord and the reason why got to to sila o entrepreneurship because their time is needed in discipleship kung muna focus na to muna kain mo na mona dati magsakay sa dagang kalibutan ang atong paminaw na to ang ginoo kung unsa iyang request may atong nga mahimotang available for that no kay ang gusto pud sa pud nga mahimo kang cripple but praise god for his word gigiyahan ta kanunay mga igsoon all right. so tonight atong ipadayon ang people in the new testament pero mo shift ta ani mga kaigsuonan o ga uh, topic about it's either leadership or stewardship atong i-insert aning people in the New Testament. And after that, ibalik na to, unya, uh, naanapod tay insert nga mga lain, nga mga angay na tong katunan, sa pagligon sa atong Christian life. Okay, morigin na itong trabaho. No? Magligon ta. Kabuahan, ikaw ra usa, you have all the knowledge that you needed in order to face trials and afflictions in life. Kay morgi atong gahom, morgi atong kusog mga igsoon, pulong sa Ginoo. Kaning trials na agi ni siya. But without the word of God, we will be defeated. And this is our only power. Amen. With the Holy Spirit within us, gi kompleto gyud tas Ginoo, the Holy Spirit and the word of God. Together with you, daug. Amen. Nya wala ng pulong sa si Ginoo. Why buhaton ang balang espiritu kay sa may iyang buhaton nga may pulong sa si Ginoo. Pildero Kristohano. So ipadayon nato Jesus Christ number 17. And we are still in the manifestation of the earthly life of Christ number 17 sad. Taas-taas pa ni, mga igson, mga sa ni putlon after ani. and we will, we will shift to another topic let's all stand our gracious heavenly father we thank you lord for this wonderful evening that you have given to us the first wednesday of the year and uh, thank you lord for the strength thank you for the opportunity to hear your message oh god and uh, thank you lord for uh, allowing us to be in church in spite of uh, several problems sa mga believers na naakaroon but you still allow us lord to be in church and we thank you for that and we pray dear god that you will bless us with wisdom allow us oh god to understand your message and i pray lord that you will empower me once again sa pagwali sa imong pulong lord this is for your glory we pray in jesus name amen you may take your seat please the title of this message mag is jesus begins his ministry. Jesus begins his ministry. So, ang pagsunod na to sa uh, earthly life of Christ, chronological. Muna, Balim balimbalhin ta, naata sa Matthew, John, Luke, Mark. E, chronological siya. O niya, karon naata, nibalik ta sa chapter 4 sa Matthew. Taon-taon naman ni ato naisgutan ng iyang baptism. Taon-taon na sa naisgutan na ang Kaning temptation. So ni Balinta sa lain mga books, and then we go back to Matthew chapter 4. Jesus begins his ministry. So unsa may ipakita? Unsa may ipakita sa so, ginoo you know, nato tonight regarding doing his ministry? Kay sometimes atong gubtun, atong utok, tagdhat kita gunaw naon -un, to do the ministry of God. We do this, we do that, that, that one. Unya pagkoman, all of those things are not required by God. So we are making ourselves so tired. Nga maingon na mga kaigsunan, kaway lami ba Christian life? Kapoy ka ayo, way kalipay. May gikapoy ka, tagaan ba din kalipay is di man na mao. Amen? Ang imong pangitaon sa pagpagalagad mga kaigsunan, kapuyon ang imong lawas, pero malipayon ang imong kasing You are in the will of God. Pero kung wala ka sa kabubuton sa ginoon, gikapoy imong lawas, gisapot ka gisapot ka unya makakita ka sa mga weaknesses sa uban di ka si Ginoo wisdom di ka si Ginoo di ka equip niya ba to become uh, fruitful in in your ministry daghan kay kag conflicts nga masugatan sa si kinabuhi mo na tarungon gyud nimo ni moni, sabto nimo mga kaigsoonan simple ra gyud kaayo ang pagsugod ni Christ sa ministry number one, unsa may iyahang goal to fulfill what is written na na tanan. Mo na nga kung ikaw, wala ka nagbasa sa Bible, you don't know what will happen. You don't know what you will expect. Amen? Sa dihang ikaw ni Dawat si Gino, you don't know what, will, what, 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 you will expect nga naanaday kay kontra di ay. And the moment you, you follow the Lord in the water of baptism, kung di ka magbasa sa Bible, you don't know what will happen. So, dili ka ready. Amen? Ya no, nahimo na kang ambasador ni Christ. Imo bang gitrabaho, imo pagka ambassador na imo bang gipasundayag nag invite baka og mga tao ngadto sa imuhang gi, gi present kung diin ka kung pa, taga -asa ka Tagalangit naman ta literal pero wala pa ta dito gihimo usa ambasador diri o karon ato bang gi present sa mga tao ang atong padulngan gi present man ato sa tao si Jesus nga manluluwas So muna ang atong tanawon mga igsoon. So, naanay na isulat Old Testament tanan gipagsuwat diha hinay hinay gifulfil ni Christ. So part diri mga kaigsoonan sa Matthew chapter 4, 12 to 14. The Bible says, Now when Jesus had heard that John was cast into prison, he departed into Galilee, and leaving Nazareth, He came and dwelt in Capernaum, which is upon the sea coast, in the borders of Zebulun and Naphtalim. So, knowing previously, sa atong gizgutan, ni to si Christ sa Jerusalem, and he was rejected. So, after the mga kegsunan ni Hawa siya, ni Balhin siya, leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the sea coast. ni hapit man siya dito, Tanawa usay reason that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet saying Ang tanan lihok sa Ginoo mga kaigsoonan you cannot question What what is written You cannot question the movement of the Lord pero nganong muagi man siya ng lugar, nganong mo man siya, nganong iya man ng buhaton, it is to fulfill what is written. And that is very important for us to know what is written. Because we are part of His ministry now, kita bahinta mga kaigsunan sa Kanang pag fulfill naanata. Mission na to fulfill what is written because we are the soldiers of God. We are the servant of the Lord. We are the one doing His ministry. Karun, kinsa sa may mu fulfill ana? Kid sa may mu mga igsoon? So dapat kita i-engage na to atong kaugalingon dili na to tugutan nga naay mga kalihukan diha na ay mga grupo diha na ay mga tao diha relationship diha mga igsoon nga mopakdang sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo because if not ni nimo mga igsoon we are we are requesting things from the Lord but we are not doing what he is asking us to do usahay masipyat ta mga igsoon kay Ah, uh, daatay panginahanglan niya ang Ginoo at ang likayan. How do those needs be met by God? So may tabuan na kay na need unya wala gi provide sa si Ginoo, tungod kay wala ka diha, wala ka diha sa si sa Ginoo, wala ka pagpangalagan sa si pagpangalagad sa Ginoo. So ang imong ang imong feelings mura ba og need ni nako. So you're going to run after that. So may tabo mo samot kag kalayo sa kabubuton sa Ginoo kay ikaw naman gibutan naman nimo sa imong mga kamot ang pag-provide sa imong panginahanglan. Nga klaro man gi promise man na sa Ginoo mga igsoon nga i-provide niya tanan. No. Oh. So kung tumano na to ang iyahang gisulti, di gyud sipyat mga igsoon to fulfill unsa gisulti sa, sa Ginoo na siya gisulting ang unaho ng iyang, ang iyang gingharihan o ng iyang pagkamatarong o sa may fulfillment nga atong may expect sa atong kinabuhi if we do that. He will provide all our needs. Amen. So muna, atong i-enjoy sa kinabuhi ni Sudmantas Ministry sa Ginoo. Are you listening? Nahimo na bandang part sa iyang buluhaton so kita na po ang mag-expect mga kaigsunan that everything I do should be in line to the will of God so that I will expect things to happen according to His will. To fulfill everything that is written. Pag kanindutan ni itong kinabuhi, mo na yung exciting ba? Nalimad ka, anak? O ka na lang nga, saad sa ginoo nga, kung maluwas ka, hasta imong kabanay. So how how unsa so man ani mo pagka tuman ang ingon ana? It is written but how can that be fulfilled sa imuhang family, family nimo? Diba? ba? Ang uban, ato na lang istoryahan sa camp. Ang uban maningkamo to gadto dito, gi-reject ka. So magluod ka. Klaro man nang gingon si Ginoo. Ako'y bahala ana nila. Tumana akong gisugo nimo. Asa magkadapit na ko gibutang o pangalagad na ko diha, pangabig og kalag diha, pag disciple diha, ako'y bahala ato bisag asa nang imong pamilya nakaila ko na nila. Siya guy buhat God. Amen. Siya magbubuhat, he is the maker. So ato lang ang i-request mga kaigsoonan, but before we say we utter our request to the maker, make sure that you are an obedient servant. Above all, make sure that you are the friend of Jesus. Ninduta nagfriend nag na ka? Amen? Lami kayo ang pagliuk-liuk sa kinabuhi, oy. Naamay mga abirya ginagmay, pero rest, uh, re kon assuring kayo ba nga, my friend is with me. And he will comfort me. Ninduta ang kinabuhi na to? Pero ang sigihan na sa salikway ang ginoo, panahon sa panimbahon, dili ka ita excited, mga muad atong simbahan, di excited, maminaw, minsahe, murag pas, murag pas, kung ba, pastime, time, ang pagkat simbahan, kung makalugar, kung dili, oh, ah, o ang atong kabisi, mas importante mga egzon, kaysa pag-worship, Amen? Kaya atong kalihukan sa kalibutan, itong ihimuon siya, ang mas importante, kaysa pag-worship, Unsaon na pag-angko nato to og answered prayers ana. Unsaw man sa si pag intrigo ni mo kalag hasta kay imo hang kaguling kalag Amen. di man ni mo si Ginoo. Mo na abide in me and I in you. Amen. So kung dili na nimo mabuhat, how can you be entrusted with souls? Amen. O karon kung dili ka ma-entrusted mga kaigsoonan, sangit ka. Sangit ka. Dili na ka magamit sa si Ginoo sa iyahang katuyuan nganong ninaog siya diri ikaduha ikaduha niya nga uh, kanang purpose sa ministry to give to give light to those who are in darkness simple kayo to give light to those who are in darkness da darkness and guess what ingon ang gino mga iksoon sa iyahang uh, iyahang pulong Ye are the light of the world. Kita ang mga kahayag diri sa kalibutan, sanglit si Kristo na anaman sa atong kinabuhi. And that is one of His mission, to give light to those who are in darkness. O so, karon ibalik na siya sa iyang gingharian, ang iyang gipang diri, ang iyang mga disciple. So tanan nga mga disciple sa Ginoo, maoy suga nga ang mga tao nga naa sa kangitgit makakita o kahayag nga mao si Kristo. Then they will get saved, they will believe in the Lord, then they will serve the Lord. Simpulo kay dagas kinabuhi. Be saved and serve. Before you go home. Be saved and serve. Ngita pagkaglain, labad na kayo. Amen? Part na kaani, to give light to those who are in darkness. Mauna yung trabaho ni Christ. So, kung sa may buhato na to, is part aning ministry ni Christ? Let's bring them to Christ. Amen. Amen. na sila, sila sa ginoo. Oh, yung o klaseng kinabuhi. Amo ah, na sa Kinabuhi nga nakita si Kristo. Kay mabugal-bugalan manggod ang ala ni Kristo kung kita nag, nagdala-dala ta, dadon de ni ilan ni Kristo para maparehas nimo. Ritsuon ka. Na para mapareha nimo nga hinawayon kay kang dako. Kapila ko ni mo gisaway karon imo kong ingnon og gugmas Ginoo nga naa ka. Amen. Nya labi ingnon pa jud ka. B. Hinumdumi ko nung ko nangaway ni mo. Agoy, goy jud na ngaway niya ang iyang gisulwining. Kaya ikaw mo isip ngaway niya. Kaluoy ni mo. Di ba? Mo na mag-careful yung itong kinabuhi because we are God's ambassador. Wala man yung taon na sa batasan sa ato ang gipresent gi, gi mga egsoon kanang pagkapal pagkapalaaway, kanang pagka-hinawayon, kanang pagka, kanang itong, ah, pagka greedy, unsa pa na diha nga mga kanang buhat sa unod wala man ta ana kay giingon gyana sa bible dili maka ni sa kingdom of god unya kung yung makita sa imong kinabuhi how can those who are in darkness ma ma in sila ma ma attract sila sa light nga ang imong light mura mag christmas light Patay di man. Mabuutan, di nasad. Mabuutan, di nasad. Ano ka ba talaga? Di diba? Dapat na ay consistency. Sa kwan bitaw, sa kinabuhi, kung walay consistency ang imuhang paglihok, wa may asinso. Labaw na sa Christian life. If we are not consistent in presenting Christ to the world, di yun ta makapamungag yun. Kay ang gisulti na yun sa Ginoo diha, sigurado ang nagpabilin ka, siya nagpabilin ni mo, and be consistent. Continue ye in my love. Kay kung di ta magpadayon, wai kalipay? wai kalipay mga kaigsunan? Look at 15 to 17. The land of Zabalon and the land of Naphtalim by the way of the sea beyond Jordan, Galilee, of the Gentiles, the people which sat in darkness saw great light. And to them which sat in the region and shadow of death, light is sprung up. Woo! O tanawa nag-asa na mga lugar na mga kaigsunan nga puno sa kangit kang Nabisag-asa naman. So wide kayo ang opportunity to present the light. Very wide. Pero tanawa mga Kristuanon, Kumusta ang agi? Mura magpangitaon kayo ng sulwin ng honor? Mura magpangitaon kayo ng disaypulon? Mura magka nang nangita tagdagom dito sa kasagbutan? Nga kadaghan mga igsuon, wide kayo. In fact, na yun ang ginoo ready for harvest na. Pagkadaghan. Amen. No. Kanus ama na ni mo ma-maintain. Kanus ama na ni mo mag-consistent. bunga ka 2023. Dapat mamunga po ka 2024. Dapat mamunga po ka 2025. Ngayon na ba? Maintain. Di kay pila na katuig. Huwag yun nakakita sa kahayag. Kaya nga naman, dulong ka ayaw ka Hello? Puti man unta niya, duluman? May paning dulum ug panit unya puti ka yung nakita. <laughs> Ninduta niya trabaho mga Exxon. We just need to present. We don't need to convince, we don't need to change, we just need to present. Wa gi kapoy, wa kapoy ba kung, kung kung mo agree ka? Very good. Kung di ka mo agree, so it's not my loss. Nga man, dili kay gipili is gino. So, nga sakito na nato atong kasing-kasing kung mudawat og dili. Ang ato is to present to them the light. Parihari sa atong resources, no? Kaya mo ganong maluya mo, madiscourage mo? Oh, uh, mali-bali. Oh, nag-present ka. Ayaw kaluya, na. Basig sa sunod, basig sa sunod-sunod. O basin after 50 times. Diha pa ka magsugod o halin nga wala na yung hunong. Kaya, mubukay kay kang tolerance. Hello? Nakapagani ka sa permiro? Grabe. Di ta oy? No? Di ta kakita sa panalangin? Amen. muhunong dahinta. Labi naglisod. Muhunong dahinta, mga kaigsunan. Ako, the way I understand things as a Christian, basta na ako'y kalinaw, maon in direction, gihatag sa si, Gino, you know, I don't care lisod, I don't care sa I will just do and do and do and do and do. Simple. Unya, well, yeah, very clear man, mga kaigsunan, go and preach the gospel to every creature. Asa may imo niya? So, go and preach and preach and preach and preach and preach. Share. Kung sa may mo gihuwat, same sa itong resources, just keep on present, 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 present. At ito, mabot ng panahon, ilig, tanaw ni mo siya mong kong galingon, habis ang pagbalibalihon, makapresent na dyan ka. Without fear. It's just the same in sharing the Word of God. Kay pareha na inline naman na, rescuing them. Line la la, lang, lang. Penalty of sin sa ato ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Diya sa atong resources, rescuing them from poisoning. It's the same thing. Are you listening? So, ana kanindot, kaning atong pagka-part diri nga, church, mga kaigsunan, ana kanindot ning atong kinabuhi diri. So, ayong tuguti nga, kanang ma, kuwan ang imong pag-adto, pagpadong ni mos, pagpangalaga sa gino, murag di kakibaw sa imong haton, asa padung, unya, murag sige lang kaguul, ang imong makitan, problema noon sa kawi. Keep on. Ayaw hunong. Our job is to give light to those who are in darkness. Mo na ka ayo mga igsoon, ginganlan diri ang giadtuan nila, the land of Zabulon and the land of Naphtali by the way of the sea beyond Jordan, Galilee of the Gentiles, mga kaigsoonan and the people which are with sat in darkness, so great light. And to them which sat in the region and shadow of death, light is sprung up. Because the people are showing the light. Jesus Christ showed to them the light. Amen. So, in verse number 17, from that time, Jesus began to preach and to say, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. This is the very message that we need to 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 preach, mga kaisunan. Time will come that everything will go into an end. Matapos rin ita Tanandri. So, sikag paningkamot, panginabuhi, walay labot ang ginoo, dili para sa ginoo, unsa may kapuslanan, anay imo paghago, para lang sa bugas, para sa sudan, unsa may, unsa may kalabutan, anas pagimaya sa ginoo sa diyang watubang tubang natas, gino, unsa may uy, ikasulti sa gino nato nga iya matang servant diri. Ha? You will thank the Lord. Lord, thank you. You are so good to me. Ah, Nakakaon good me. Pamilya na ako. Ang gino, mayingon. Asan mo bunga? Amen. Daghan kay kagibat-bat sa gino, ino kas gino, asa mang bunga? Usara may gipangayo sa gino nato. bunga. So, make your life easy. Easy. Amen. Ayaw himo ang kanang problematic ayo ang kinabuhi. Make it simple. Ayaw himo ang a complicado. Unya, mahimo complicated sa mot kay magsikitag pangaway aning atong kauban simbahan. Ma ogunay, ting muha sa yawa ng ta tadiri. Amen. Mona atong gud na badlongon mga exon. Badlongon natona. na. kung naa maganinay mo mutakboy nga epidemya diri sa atong simbahan kanang panagbahin-bahin mga lalis-lalis kanang mga pulong nga di kapugngan, nga ang yawa gabutang anak sa imong bakba -ba, nga imong ilabay dito sa imong isig ka Kristohanon agoy mo na yung magkos og division amen okay bono mo usan ang division Kasi say author ana the devil the devil <laughs> Yahana, yeah, Because God is proclaiming to us unity. Gitudluan ta to be united. Amen? And to be united, we need to be one in Him. Mabito, gitawag ta sa ginawag, body. Ato na lang sabtundaan? If we are one body, we need to take care of each other. Ha? Lisod kayo, ikaw mismo may manaway, nimo. Di dapat para ka magmadaugon, accept yourself before other people accept you? Ikaw di ka ka-accept sa so inferior ang imuhang feelings. So sa may may tabu, ana, sige na lang kang pangluod. Insecure kay ka, wakay kay mahimo sa imong kinabuhi. O daghan ka sa simbahan, insecure. Mga men, dili ka wali with, with boldness and power. Kay insecure man. Amen? Mula, gitrain ta, diri, mga men, give your devotional. So, if you can, if you can pass, ana, then, begin to preach. You preach, and when you preach, mga ikson, you are the bearer of God's power, ana panahuna. You are the bearer of His word, ana panahuna. Amen? Just preach the word. And let the power of the Holy Spirit move. Ha? Pero kung kita, pabilib ta, ah, may kong wali, on, ang, ang um, powers gino, you know, na-block. No? Kaya grabe kayo kag-research. Niabot na rito sa kwan, encyclopedia, okay, grabe kayo imong research. O mo na, imong giwali diri puro sa imong research. Asa namang pulong si gino? Puro mga quotation nga. Makita sa drabadiha sa online. Preach the word! Not the thoughts of people, but what the Bible says. Amen. Amen? Let God put words in your mouth. na So, atong ato in heart yun mga igsoon since our we are the bearer of that great light and the devil is the king of darkness and he don't want that light to be spread. No? So kung dili ka magamit sa Ginoo sa pagpakatag sa kayag, Simple na kayo na. Ni tuman ka siyawa. Ni tuman ka siyawa. Yeah. O niya, kapuyan kay ka. Ayay, ay, nanapoy na yung kam. tuha ni, oy. Kita mo sa victory sa kam? Yeah. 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 Muna na yung atong kinabuhi ron. Yeah, we are expecting these kids that we have. Mga kaisunan to continue what we had started discipleship camp leadership camp para sa mga youth no maybe magtitanta lang ng word anang leadership no maybe ambassadors camp salvation gapon ba niya, upgrade ka dito sa december discipleship camp and Hopefully, I'm expecting more men that can preach. Relying on God's power, not on your personal knowledge. No? Kaya ako, nag-agad naman ko, It's i-reveal sa gino. No? Unya, kung dili man ka kawali, you do your best in order to become part of this great work of God. So ang guidance sa ginoo mga kaigsunan is to strengthen His church. Kita na? No? Let's spread. Ah, hoping. Yan na atay i-send out. Amot na, asa na na extension church ninyo eh? <laughs> asa naman na inyong extension church? Ay, sa mo pangandoy og lakaw sa gawas, sa layo, kay di yun ko mo send out ninyo. Kung ganahan na yun mo, ato, send out mo sa lain. Di ko ganahan og angol. Ganahan ko mga kaigsunan nga inignisyon ni mo, di ka magkalisod. Kanan tulisukon kas palibot ba? Wow, well, di man ta irispito. Kay ba na mga tao mo, tanaw man ni og status. Wala well, di ko ganahan. Kay we are the representative of the King of Kings. Kung mo, ato ka sa lugar mo, pakaluoy ka sa mga tao, I don't like that. Muadto ka sa mga kasimbahanan, aron magpakaluoy kami, misuporta rin ko. Kaya muadto ko dito anang, anang lugaran. Unsa ka, kisi mo padani mo. Ginoo, unya pagkauman, dili isa ka, supply ni mo. Well, di ko mo agreeana. So I'm hoping, mga kaigsunan, strong believers in this church to go and to start a work. No? Dagang barangay diri. Sugdi diha. Extension church. Make that your personal training. So, pag makapasar ka, ana, mga kaigsunan, gibuhat ni mo kung sa'yo, gibuhat na ito wala ka nagkalisod sa imong kinabuhi. Then, kung tandugon ka sa Gino to, to start elsewhere, sa Judea na ta, wala sa Judea, send out ka. And do the same. Kung sa'yo, gibuhat na to. So, mabot ang panahon, ang atong camp, magkadako na. Kaya nanay, gikan sa aning lugar? Na tungod kay nagmisyon na ang atong mga membro, nagikan ana at panong diri. No, I mean, we are not counting numbers. Amen. We want equality, believers. Amen. Quality mga kaigsoonan. Sa omena may natong sige tag gasto niya mga lang. Amen. We cannot compete the world. No, we do not gather people Unya ato silang lingaon, lipayon na to sila. Dili, i-gather na to sila. Unya tuluan na to sila sa pulong sa Ginoo. Amen. Mora padayon ta, gospel mga igsoon. Let's show to people the light. Kita na may better sa light. Let's not stop shining. And to shine is to do the work that God wanted us to do. So eventually, makita nila good works pud. Good works. And I'm excited na, magmultiply multiply na ta, multiply. Inig na na mga katalagman, mga kaigsunan, nanay mga akila diri, dali na kita katabang yun. Dali na kita katabang. No? Dili man sa pagpasikat, pero muad to dito as church. So, mailhan nga kita, taga lighthouse ta. Ipasundayag na to si Kristo. So I'm excited to reach that point before mahimok kong senior citizen. Ah, before ko mahimok senior citizen, mo nay ni nato mga igsoon. No? ni nato. So I hope ga nakasabot ta unsay katuyuan ni Cristo diri sa kalibutan mga kaigsoonan sa dihang nagsugod siya sa iyang ministry. All right. Let's all, let's all bow our head, close our eyes. Heavenly Father, we are so grateful and thankful, Lord, for the blessing that you have shared to us tonight. Thank you, dear God, for allowing us to see. G i unsanimo pagsugo tanging imong buluhaton. Daghan nagisulat, so we need to keep on reading your words, O God, and help us nga mapasundayag gidnamo ang kahayag nato sa katauhan. Aron makita nila ang kamatuoran sa imong pulong nga may pud sa ilang unahan. nga napuno sa kangit-ngit. And kami nga mga believers, tuguti Lord, nga maglakaw mi sa danag sa imong giya, nga maong imong pulong. Thank you, Lord, for this opportunity. I pray that you will allow us, O God, to honor you all the time sa among kinabuhi. Problem is our training. So, dili mi kinanglan, maluya o magluod sa mga problema. kundi dili amon ni siyang gamiton, isip among trials mapaglingon sa amo ang pagtuo. Salamat kay Lord nining invitation karon. May you please bless your people to come to the altar tonight to thank you to honor you Lord sa imong uh, kaanindot o kaayo sa among kinabuhi. Salamat kayo once again and all the glory we give it back to you in Jesus name. Amen. Amen. Okay now the Lord is talking to you.